Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Team said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayo makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Huwebes og pitsa 18 na buwan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Publiko nakabatyag na karon sa gitawag nga holiday rush nga niresulta sa kahuot sa kadalanan o ang mga sumasakay ug motorista magkasinati karon panahon o dugang kalangan sa ilang mga biyahe. Straight to the point. Labi na kadtong muagi sa dakbayan sa Mandawi o ingon man sa dakbayan sa Subo. Namatikdan sab karon nga ang pagdaghan sa mga sakyanan sa kalsada tungod sa daghang mga activities. May kalabutan sa Christmas celebration. Straight to the point. Katanig pagtagad do buntaga mahigala kay ang publiko giawhag nga mohatag og mas taas-taas nga pasensya diha sa kalsada aron makalikay sa disgrasya og makauli nga luwas ang tagsa-tagsa nila ka mga destinasyon. Straight to the point. Katanig pagtagad do buntaga sa atong paman-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin Governor Pambari 4 supaks pagtugot sa biyahe sa mga electric vehicle taxi units dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Nabalakas Bari 4 nga makaapekto kini sa lokal nga mga taxi operators dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na sa kauluhan na ang Korte Suprema ni pabalhin sa duha ka mga kaso batok sa kontraktor nga si Sara Diskaya ug mga engineers sa usa ka korte sa Lapu-Lapu City. Straight to the point. Ang kaso may kalabutan kini sa gingong anomalosong proyekto didto sa Davao Occidental. Straight to the point. At sinig pagtagad lubutaga mga kaigalan sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Malacañang niauhag sa publiko nga likayan una ang mga espekulasyon samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa katuyuan sa amahan ug anak nga namusil didto sa Australia Straight to the sa point. ilang pag-star dinhi sa Pilipinas kay nakaabot man ito sa Pilipinas mga kaigalaan kitong duha. Namatay itong amahan ni Ken apan ang anak critical pa ang kahimtang hangtod karon. Unsa bay nakaon ato mga higala nga dito sa Osaka Beach dito mga kaigalaan sa Sydney, Australia nagpataka man nagpamusil to mga tawhana. Straight to the point. Unsang klasiha sa utok no nga ang amahan mahigala nag-uban sa anak unya mamusil silang tao ura man lang namusil mahigalag langgam. Straight to the point. Di mo masabot nga kininian kuan ba kana na ang amahan og anak mga sugid tig paminaw. Marag makaingon ta kag mga barkada ra panalitan tong anak day makaingon ka nga magkapareha sa utok. Pero kini amahan ba niya maka-afford kang imong anak imong dalhon anayin anak mga kaigalaan mo himo og krimen? Straight to the point. Ang problema sa linunan na kumpara nila dili to krimen. Mo na problema ang dako. Katalig pagtagad do buntaga sa atong pagban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. samtang sa pikas nga bahin ang atong pagpadayon sab sa isyu mga sukit tig paminaw, may kalabutan sa International Criminal Court nga ni-issue man ni sila pirmiro gud mga kaigalaan og warrant of arrest. Batok mga higala sa doon na ni mga gipang-isyuhan nila warrant of arrest. Gawas mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte nga tuan na karon sa The Hague. Ni-issue po sa warrant of arrest batok mahigala ni Benjamin Netanyahu, ang Prime Minister sa Israel o ang ilang Defense Secretary mahigala gumikan sa gira sa Israel ngadto sa Gaza. Straight to the point. Isyuhan may galag warrant of arrest si Benjamin Netanyahu. Apan lisod nga dakpon si Netanyahu kay dili man mahigala mo pa-under sa jurisdiction mahigalang Israel. Sa ako nag-ingon mahigala matag nasod sovereign man. Ang ICC mahigala wa say capacity nga modakop mga kaigalaan ni Netanyahu. Straight to the Pero point. doon ay existing warrant. Apil sa gisyuhan og warrant mahigala si Vladimir Putin, ang presidente sa Russia.
Wa po sila kapasiting madakop ni Putin, ha? Mga sukid tig paminaw. Pero dunay existing warrant gumikan sa gira sa Russia ngadto sa Ukraine. Straight to the point. Nagatanig pagtagad mahigala si Vladimir Putin, mga sukid tig paminaw ni Baus ang Russia usa ka korte dito sa Moscow ang nipagawas pod og warrant of arrest batok sa mga judges sa ICC. Kaya kita lang ikatawa mga higala. Una-una sa Russia di mi under ninyo ha. Kamo hindi mong pandakpon. Ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw. Mao na ang pag-operate na higala sa International Criminal Court. Depende na sa usa ka nasod nga mosubmit ka sa jurisdiction. Modid mga ganin ang usa ka nasod mga higala, wa man po'y capacity ang ICC. Kay ang Russia wa man mo pamembro, hasta ganing Amerika mga kaigalaan, ganing Israel, wa may labot ninyo. So kining inani mga sukid tig paminaw ang pag-operate ini sa international nga level mahigala sa husgado, wa man sa international police god nga may modakop. Kinsa man say modakop nga kanang country mahigala, modipinsa man na sa ilang mga citizens. Straight to the Kay kung point. dunay conflict ang imong country, dunay conflict sa inyong law o sa international law, mo prevail ang inyo kay sovereign man mi. Mo na mga higala nga kinini ang moingon man mahigala like America or kanang Russia, dili mi ngano under namin ninyo. Di may under ninyo. Straight to the point. Di, among ipatuman ang among kaugalingong balaod, no? Tanawa, obserbarin ng mga countries nga mga gamhanan, mga sugit tig paminaw, ang ilang languages mismo di sa mo sugot nga mo sunod-sunod sa laing language. Ug ari mo sa amo, Russia panalitan og kamot mo makasabot mo diri, Bato kag China Chinese ang among pinulungan, Kamoy sunod na mo. Mausad ato kag Europe mahigala, kamoy sunod na mo. Ato ka sa Amerika, kamoy sunod na mo. Inana na. Daw gumikan kay isig pa kuan man gyud mga kaigalaan nga kining among country mao ni ang sovereign country. Kita sa Pilipinas sovereign country sa ta. Pero ato magiton over mahigala, giton over man sa administrasyon ni Bongbong Marcos Miguelas Duterte dito sa dahig. Straight to the Mao point. na'y kalainan mga sugid tig paminaw. Supposedly dili na mao'y mahitabo kay ang Pilipinas dili naman under sa ICC kini gawas naman sa ICC. Straight to the Kanang point. ICC mga kaigalaan, Rome Statute mga sugid tig paminaw, ang pag-operate anang ICC magod kanang korte diha ang function anak gumika na sa amot-amot sa mga member nga mga countries. Straight to the So wa mo point. amot mahigalang Russia ana, wa mo amot mahigalan ning mga countries nga dili member, wa mi appeal ninyo, O ya paghuman mo issue mo warrant na mo. Ang Russia mahigalan ni Baus, bay kamo among isyuhan og warrant. So kini mga judges sa ICC di ni kasuroy dito napita Russia, delikado madakpan ni dito. Pero kana pong warrant mahigalang gi-issue sa Russia, kutob ra pud sa ilang jurisdiction within Russia rasad. O dili po sa pwedeng manakop dito sa laing nasod. Mo na mahitabo mga sugid tig paminaw. Naganta ni pagtagad robontaga sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Amerika nga nasuko sad mga kaigalaan kay ilang alay nga Israel giisyuhan mahigala og warrant of arrest. Doon na po'y kaso ang Amerika sa ang dira dito sa Afghanistan. Ila po mga higala nga sanction ang ICC karon. Straight to the point. Mahinungdan nga nagkaproblema na ron mahigala mga judges kay hasta ang ilang mga bangko mga kaigalaan na freeze gumikan sa freeze order gikan sa US. Straight to the O point. kinigod mahigalang US ug maunay mo himo og sanction mahigala daghag makapiktaran kay hapit man tanan companies mahigala do na may koneksyon dito sa Amerika. Straight So to the na point. bagulbol ni mahigalang usa sa mga ICC judges, kining judge gid mismo nga maoy nagbasa, may presiding judge nga maoy nagdeny mga kaigalaan sa interim release ni kanhi presidente Rodrigo Duterte, maoy na bagulbol ron kay siya mismo mo'y naigo Straight to the ni point. ining freeze order mahigala sa Amerika. Kini guban pang mga iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado